Galisod ko human og basa sa mga text messages nga magsigig ingon Happy New Year. Sukad pa gid na atong una mao gid na i-wish Happy New Year. Pangutana sa imong tupad nakatong 2024 happy ka? Na kuno. So kining atong pangandoy nga happy niya malinawon niya pakapinan pagyog prosperous New Year. Mao gid nay gustos Ginoo nga ihatag nato. Pero jutay ra kaayo ang makatagamtam ana nganuman tungod kay jutay ra sad ang gustong maminaw og motuman sa pulong sa Ginoo. Lingay mong tupad na karong 2025 din aka makasala. Na kano. Na karon ba 2025 din aka makasala. Nya moingon dai na imong tupad ay di ta kapugong anay makasaha kita awan na gikondisyon na nimo daan imong kaugalingon nga mosupak gid ka sa Ginoo. Mao man ay atong sagad rason. So gusto nato sagolon ang sala og ang panalangin sa Ginoo. Ginoo, tagai ko grasya, pero sabta lang sad ko kung makasa ko. Ay lang sad ko badlunga kung makasa ko. Pero tagai lang ko grasya, kanang happy ko bisag nakasa ko. Mao na ato. Sagdai lang Lord og ako ning kuluran akong buhok, hatagi lang ko og good health. Pero ako na lang ning kiskison akong kilay kay wa na ko kauyon ani. Tagai lang ko good health. Ako lang ning ipalaygit ang akong palupyan tube. Tagai lang ko good health. Ako lang ning imnan og pills para mga matay ning akong reproductive hormones. Pero tagai ko good health. Mga buangon kay tano. Unsaon pa good health nga imo namang gipangpatay ang healthy parts of your body na hinatag sa Ginoo. Paminaw sa Ginoo. Mao na kutob sa naminaw sa Ginoo og nagtuman niini malipayon gyud. Si Maria ug si Jose nga nagtuman sa pulong sa Ginoo bisag didto ra nakapanganak si Maria sa pasungan. Bisag gisalikway sila sa mga tao, wa sila pasudlas mga balay sa dihang si Maria nagbati na. Malipayon gyapon sila. Unsa may timailhan sa malipayon og malinawon nga tao, dili masuko, dili magyaw-yaw. Ilingay mong tupad. Na pwede din aka magyaw-yaw. Pwede ka na, nga din adjud ka magyaw-yaw karong 2025. Depende. Pwede oy, ngano gutawng dili pwede. Mo na kay naminaw man si Jesus o si Jose o si Maria sa pulong sa Ginoo, nagtuman man sila niini. Bisag nakatagamtam sila, grabe kayong pagsalikway, grabing pagdaog-daog sa kalibutan, wa gid sila masuko, wa magyaw-yaw, hilom lang hangtod namatay. Si Jesus mao gyapon. Nagsigir gid siya tudlo, unyag atakiho na gid siya, hilom. Hangtod gyud namatay, hilom lang. Wa masuko. Naunta kaning 2025 din aunta magsigig yaw-yaw ang atong mga kaigsuonan, labi na ang atong mga leaders sa politika o sa simbahan. Hinaot unta nga dili na magsigig away ang mga managsuon, ilog ana mga yuta o kaptangan nga kabilin sa ilang ginikanan. Hinaot unta Jubilee year maron, mag-uli na unta ang maayong kabubuton sa mga utangan o sa mga giutangan.
Di na unta magsigig kinihaay tungod anang utang kay kitang tanan pulos ta utangan sa Ginoo nga maglisod na tagbayad. Ang nibayad sa atong utang mao ang Ginoo mismo nga nagpakatao. Ang iya ra gyung hangyo unsa man paminaw mo ug tuman sa akong sugo. Muna diri sa atong unang pagbasa ingon panalanginan kamo sa Dios. Dili ta panalanginan sa kwarta, di ta panalanginan sa atong presidente, di ta panalanginan sa atong mga senador, congressman, gobernador, mayor, kapitan. Panalanginan unta tas Ginoo. Muna kami sang mga pari muhatag mig panalangin pirmi gid na nga sa ngalan sa Ginoo, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Munang giingon gid diri og miingon ang Ginoo kun ilang ibungat ang akong ngalan agig panalangin alang sa katawhan sa Israel, panalanginan ko sila. Ano siya? Nya ato dayong gisulti diri sa atong tubag sa Salmo, bendisyonan unta kita sa Dios diha sa iyang kaluoy. Muangkon ta mga igsoon nga makaluluoy gyud ta. Kung wapay Ginoo makaluluoy gyud ta. Ilingi ay mong tupad na makaluluoy ng naong nimo. Wapay Ginoo kanang naong nimo makaluluoy gyud. Oh. Muna ay na lang pag-arti-artis imong naong gasto anang kwarta siging pangarti anang imong naong para gorgeous gyud katan-aon. Makaluluoy ra gyud tag naong. Udlon ra gining atong naong, makalabira ra gining atong naong kunwap ay Ginoo. Oh, mao gini tinuod. Kaning nagsigwali na may mo komedya na kong sulti pa dir. Gwapo man day kas personal nako. Sus Ginoo ko in taon. Berting katawas lektor sa bitaw no ngano man taon na sila. Nakaklaro ana bisan pagpiyungan. Kami sa una ba, mag-julin na imi, kanang apak-hapak ka ng julin ba? Ingon na siya niya, kaya nini mo siya, bisag piyungan. Bisag piyungan. Ang basketball, siyot ko no be. Siguro ka, masiyot na siya, sayo na bisag piyungan. Niya, maingon mo, gwapo na spader. Bisag piyungan. Mo na, makaluluoy ra gid ta. Pero tanawa ha, sa atong pagkamakaluluoy, matud pa diri sa ikaduhang pagbasa, pag-abot na sa saktong panahon. Unsa may nahitabo? Gipadala niya ang iyang anak. Gipadala sa Dios ang iyang anak. Mianhi siya. Ingon nga anak sa tawhanong ginikanan. Unsa may tumong? Aron kita himuong anak sa Dios. Nianhi siya ilalom sa balaod, kaning balaod sa kalibutan, aron luwason ta gikan sa balaod ug tagaan tag grasya. Unya matod pa diri sa atong kuan nindot kayo ang pinakadakong grasya nga gihatag sa Ginoo nato mao ang espiritu sa iyang anak nga maoy magsigig tudlo nato pag-ingon amahan ko or Abba Father, amahan ko. Nagilingay imong tupad. Ing nanapa diha nimo ang Espiritu Santo. Sa mga buto-buto gabi sa inom kagabi napaka ang Espiritu Santo. Ingon sila, pabuto gitag maayo para malagpot ang mga daotang espiritu. Kanang magsigi kag pabuto, daotang espiritu ka ang malagpot o Holy Spirit? Kaya ang Holy Spirit ra ba, gusto ra ba na siyang silence? Gusto na siya og recollection, hilom. Mabitaw silent night. Sa silent night, nakadungog ang mga shepherds, katong mga magbalantay sa karniro, kay silent man ang night, nakadungog sila o holy night. Awa mo ka, di ninyo makonek.
Muna, nakadungog sila, natinaw sa ilang utok, o sa ilang dunggan, o sa ilang hunahuna, ang pulong sa anghel nga nag-ingon, pagdali, adtuan ninyo, aron makita ninyo ang bag-ong na taong Mesiyas, ang timaan mao kini, ang iyang mama, si Maria, ang iyang papa, si Jose. Unya naa siya naghigda sa pasungan. May kain pagka-describe sa anghel na bati na sa mga shepherds na naganda yon sila sa pagpangita niya ng lugar diin tuwa matao og nakita gid nila. Mao tong pagkakita na nila ilang gisugilon nga gisultihan sila sa anghel nga mao ni ang sitwasyon kanang bilin. Mao nang sitwasyon, naa si Maria, naa si Jose, naa sa pasungan ng bata, gilibutan sa mga hayop. Nakita na nila, sala, tinuod lagi, mao gini ang hari, kay ang gisultis anghel dito, mao magyud ang ilang nakita. Hindi ko na belingi ay mong tupad. Naon sa gisultis anghel ni mo gabi. Naon sa gisultis anghel gabi. Ingka wa may anghel nagpakita nako. Wa man ka maminaw. So ay paminaw. Karon iguli nimo ingna Lord unsay imong isulti bahin aning akong anak nga tapulan kayo. Unsaon ako pagkakita nimo aning akong anak nga nagsigilag duwa aning computer niyag pasimbahon matugra. Niyag pakatulgon di matug kay magsigduwa. Unsaon ako pagkakita nimo. Naadayon na isulting anghel basta maminaw ka pero magsigi kag yaw-yaw kamo mga buangon, kamo mga animal, kamo mga ana adi ka kadungog kay ang imong madungog ang imo ra gyung tingog nga gitudlo nimo sa yawa dili sa Espiritu Santo. Muna diri sa atong ebanghelyo ang mga shepherds nga nagdali og nakakita sa Ginoo na mauli nga nagkanta og kasadya ning taknaa. So gikan sa silent night, nakita nila nakadto day holy night, sa na-experience na nila ang kamatuoran sa holy night, nang lakaw sila nga kasadya ning taknaa. Bag-ong tuig, bag-ong kinabuhi. Unsay timailhan sa dunay bag-ong kinabuhi, magsigi naghigugma sa iyang silingan. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na akong i-promise. Okay, sabat na ko. Ing na akong i-promise. Din adyo ko manglibak. Ing na. Okay, kasadya na good. Naaday sadya mong libak. Nya pakapini og ingon nga magsige na kong palit og slat. Gana, pero tilipaya nimo. Lipay pang atong simbahan, lipay pang Ginoo, lipay pang mga kabos. Pagkanindota na, hinaot unta nga ang bag-ong tuig 2025 mahimog yung bag-ong kinabuhi.